Nadakpan nagyud si Dato adlaw, giaristo dito sa Surigao. Kauban ang iyahang asawa, ang reyna sa Encantadya. Sa kaso sila gipasakaan, kay gipadlak ang mga tindahan. Nagbuhat sila ilang balaod, maupuno ang masunod. Wa mo salir ang ilang taming, gikuhaan og anting-anting. Dato adlaw og mga kauban, gipadlak na sa prisuhan. Kung ang iyang asawa masuko, within 72 hours magbahag dugo. Ang Jollibee, McDo ug Simita, ipadlaksad kuno niya. Wa mo salir ang ilang taming, gikuhaan og anting-anting. Dato adlaw og mga kauban, gipadlak na sa prisuhan. Kung dili kuno kita mo sunod sa ilang gihimo nga balaod, ang hangin, tubig, lupa kalayo, maupunoy kontra ninyo. Wa mo salir ang ilang taming, gikuhaan og anting-anting. Dato adlaw og mga kauban, gipadlak na sa prisuhan. Perting malasa, perting malasa, bastang malasa. Wa mo salir ang ilang taming, gikuhaan og anting-anting. Dato adlaw og mga kauban, gipadlak na sa prisuhan. Wa mo salir ang ilang taming, gikuhaan og anting-anting. Dato adlaw og mga kauban, gipadlak na sa prisuhan. Dili ko na bisyo kay wa na lamig kayo. Kakuyaw, nagyud sa panahon, kay ni daghan, nasad sila karon. Magsigig, duslit sa sandayong, suyupon, asong makalipong. Way tulog, way kaon-kaon, kay kung pukson, dili makatulon. Kung sila nagani magtama, mahiwi ang baba. Ganus paman mumuundang, unya ibalik ang tukhang. Ang uban kalidrag kalisang, kaysa syabo aksyon nagkabuang. Pagkaluoy sa mga biktima, mga bata ug inusinti pa, undangin na ang pagsuyop ni anang druga. Sa sige ni mong suyop-suyop, ni kalit raka ug kadaot. Nagsapiyot na ang imong lubot, mga ngipon nagsigi ug kagut. Magsiga na lang imong mata, kaysa druga wa kay tupa-tupa. Kung ang lawas mo aksyon ug luya, mo follow up man ka.
man mumuundang, unya ibalik ang tukhang, ang uban kalidrag kalisang, kaysa syabo aksyon nagkabuang, pagkaluoy sa mga biktima, mga bata ug inosente pa, undangin na ang pagsuyop ni anang duga. Pagkaluoy sa mga biktima, mga bata ug inosente pa, undangin na ang pagsuyop ni anang duga. Wa bayri ang niintra sa rally, wa bayri na ilat sa 1K. Sila puno gipasaligan, 1K utob sa muuban. Oh yeah, medyo daghan gyud ang nidapig tungod sa ilang pasalig. Gusto sa mga na nagrally, impeach si Sara Duterte. Unya daghan ang nagbagulbul, paghuman sa rally naningil sa 1K, kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan, nga sila hatagan usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, dailat sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Unya daghan ang nagbagulbul, paghuman sa rally naningil sa 1K, kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan, nga sila hatagan usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, dailat sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Wow, wa bayri ang niintra sa rally, dailat sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Nagmahay na ang nipirma sa impeachment ni VP Sara. Mga congressman i-bash sa social media, kay nabalaan ang pangalan sa nipirma. Nadismaya ug nagdumot ang ubang tawo, sa eleksyon dili kuno nila iboto. Mga pangalan ilahang gitiman-an, 215 ang nipirma nga congressman. Ikulbaan na ang uban nga kongresista,
kongresista. Jutay na lang ang nitunga sa kampanya. Tungod ra gyud nga ni-apil sila og pirma sa impeachment ni Vice President Inday Sara. Ug ang uban nga kongresman ni sulti na sa hinungdan nganong sila apil og pirma. Pero ang tawo dili nagyud mo tuo. Si kongresman nagpangutpot sa iyang ulo. Ipulbaan na ang uban nga kongresista. Jutay na lang ang nitunga sa kampanya. Tungod ra gyud nga ni-apil sila og pirma sa impeachment ni Vice President Inday Sara. Sa impeachment ni Vice President Inday Sara. Si tatay ug si nanay nabuntagan sila og away. Tungod sa ako ang tatay nga nagsigira og tagay. Si nanay perting laguta kay gipalit ang iyang kwarta. Si tatay perti ng hubuga pag uli wa nay kwarta. Away nga nabuntagan, suka ra maoy hinungdan. Si tatay nga nasukuan, abdi kaayong nituman. Pag abot na sa tindahan, ang tuba maoy nakitaan. Ang kwartang para sa suka, ipalit niya og tuba. Nagdumugay silang duha, pataka ragwara-wara. Si tatay birting hubuga, nalibat na ang mata. Si nanay nga napungot, igisag pa ang iyang lubot. Si tatay iyang gidumog, o gipatiran ang itlog. Si tatay nagutong-utong, mura siyag kalibangon. Hapit siya na kuyapan, ay nasa kam iyang bugan. Si nanay ni aksyugdagan, iyahang giblakingan. Natumbaok natikangkang, nakita ang bakukang. Nagdumugay silang duha, pataka ragwara-wara. Si tatay perting hubuga, nalibat na ang mata. Si nanay nga napungot, pigisag pa ang iyang lubot. Si tatay iyang gidumog, o gipatiran ang itlog. Si tatay nagutong-utong, mura siyag kalibangon. Hapit siya na kuyapan, kay nasa kam iyang bugan. Si nanay ni aksyugdagan, iyahang giblakingan. Natumbaok natikangkang, nakita ang bakukang. Gigukot siya ni tatay, giyakan iyang munay. Si tatay wa kabantay, ibira iyang lagay.